Guys, magjong punta guys. Mukha kami dari kuan guys, kapajas kay sa gulsa kanang kuan. Tinulang nga manok. Turungan ni mo video. Gwapo ta mabati noon. Bati ka, bati na jud na. Gwapo na jud na. Bisag tapi-tapi pa ng kamera. Sa gansa pa formas kamera og mo jay mong itsura mo na jud na. Isa ra ka buok. Ano nagpintot-pintot pa ka diha mura kasi talala. Kana lang isa ka buok. Naglibog pa mo na Joy. Ipana na tanan. Ipana na tanan hindi ka maglibog kasi muhang kwaon. Basig na ibalbangaan pa tang tusliag suka. Nadya balbangaan. Ito ah. Kana si babaw? Ayaw sa? Nganin ka na ba? Ang binabi. Saan na? Mayelo ng lubot. Mayelo. Mingkoy, good morning Mingkoy. Guys, madyong buntag nidyong tanan guys. Na nakakuha na kong kuhan kapajas. Kaya isagol sa kuhan. Tinulang manok. Kuha rapod may ganiyag. Diyan kamunggay. Diyan na mag-ikuha. Diyan kamunggay. Kaya medyo ko na dyan makita. Magharos o kuhan guys. Kamunggay kay hilig man kong kamunggay. Sagol medyo kong kamunggay. Tanutan nga na. Sa datoran is gawas na magkuha. Tapos pikas na mo pay saka punuan dito ka na na pikas. Tinanong po ni mama sa una. Si Junjun may gakuha dani. Kamunggay. Nandiag manok. Yeah. Ibabad kay butang man sprayer. Gabi man nila magipalit. Palit na magdaan para nagkabuntag. Dito na lang magkuhan. Luto. Hinloan sa rin nauna rin kuhan guys. Nasa man ni panangit-ngit naman ni. Napala ni bitay ning buwad. Hinloan sa rin ang kuhan guys. Man. Ano ang tulog na tamang sagot? Kabayo ora na tunog, wa kabalo. Yan lagi mo. Ano sa question? Anong tingin ng kabayo? Ikaw. Ikaw ang sa tunog ng kabayo, babe. Mingkoy. Ikaw ang sa tunog ng kabayo. Kuka. Hey, kukak. Kukak gaya nga. Utro siya bay. Alikamprag mo na. Utro po nung di cancer. Simple. One. Saka, ano mo ka? Takto. Tunog sa kabayo. Limpyo na guys, ang gatang kwan guys. Manok dia. Beto na kape. Mahal siya. Paganting. Ay, siyempre, ato ko sa karinderya. Hala. Hala bay. Wala kong tao eh. Ayahay ma. Hala bay. Kaniliya mo ba? Yung pagnan kay silaw sila. Magharos na tas kwan guys. Kamunggay. Magharoson sa nato guys. Magharos na puntag kwan. Kamunggay. Hindi naman tagharos o kamunggay. Lamig din sinabaw nga na ikuan guys. Kamunggay. Namainit na ka ma? Ano man? Hindi ang balita. Giyon na dyan yung maglantaw ang balita. Sa namin koy, sige makagsaba nga, magluto patagin mo ang sidaan. Sinamok na ka. Mas giyan, o pa maning bakod. Way klase karon guys, giyan. Siya mo, sa Diyos siya lang kung muan siya hangkos siyang bike, magbike siya balik. Pamaning bakod na, itong nadanggan nga sa gigtingag ijang cellphone, nagpa-alarm. Mingkoy ha? Agyan nila, bawa niya.
Ipusa, pero yan di payungan. Kamarubay. Marubay ba? Ang sama? Agyang nilaban, wala ipusa, pero yan di payungan. Ang ipayungan ba ni Diya? Oo. Kaya kung hindi lang gabi ipusa na ka magkuhan. Nagkuhan man na siya ng laba. Siya man mang laba siya kuhan guys sa nina. Ang itudluan naglaba karong kamaw manglaba. Kay laki ra ba? Karon kamaw na siya manglaba, siya na manglaba. Ang mga sa nina. Pero siya kuhan uniform ako ng laba. Dari siya mga pambay ba. Karong maanad. Karong maminjo di na magsalik sa sawa. Kamao mo laba kay luoy pud og asawa ray pirmi saligan maglaba. Lami mga dyan nang makabana po tag kamao mo laba. Muna sige na nang gitudluan og laba. Diyan, pariyan na siyang papa sa una. Inaanak na niya ulit sa una. Ayan na siya na panlaba. Manglaba karong maanad ba? Marong makamaw manglaba kay luoy pud ning laki nga di ka mao manglaba. Oo. Parang aron di pud luoy asawag maminjo ba? Mayroon magkasawag na yung hinlo. Mayroon hinlo na damak pa sa tanang damak na. Damak lang. Importante man jud ka nang manghinlo. Oo. Hindi manghinlo, manimaw ang anso. Damak lang. Yan na guys, kamunggay na to. Pakpak ta ganing kuan guys, kapajas. Atong issue karon guys, issue. Nga mao ko dai kuno katong dahay meeting ni giyan nga wa kuno ko gipaati ni Junjun kay tingad kuno sang sinuotan. Kamo po kumubagay guys, oyog asa ko padung. Siyempre dani ra mo ko sa bahay di short ra ko mga ngani kay dami ning message ma. Yan nga katong dahay wa ko gipaati ni Junjun sa meeting ba. Dami ning message nga mo kuno iwa kuno ko gipaati ni Junjun og kanang meeting kay di kuno ko magtarong og suot. Dapat kuno magtarong kuno kog suot. Magtarong gajit tag sutog matutag eskwelahan kay di man ta pasidlon og mag-short kuno ko magpormal og suot. Kamo mo po ko makibagay asa ko padungon sa yang suoton. Siyempre og dani ras bay mag short ra kay nara man dani sa bay. Magbuot kay siya. Pero kanang mulakaw matog eskwelahan, matog magpormal og sanina, labi na musimba, magsuot siya kada nag formal. Kay bisagan sa payahang suoton, si Junjun wa nay problema kay Ay, pakialam. si mama di man gani masukos mama nga mag suot ko mga kuan. Kung makita ng kaluluwa, wa man. Wala jud ko gipati ni Junjun og meeting dadto kay gusto ni jag si Saray mo meeting. Di kay tagaan tag isyo. Ingon pa si Jang nga mao kunoy dagang maglagot na kay tungod kuno sang sinuotan. Hansa day sada nang magsuot kag mga ingana nga di man na sa jeep nang magsuot kag ingana. Saan magazine nga mo na magazine bawo nga nung inlaman nang problema oy. Meeting ko, kamao ko makibagay gan sayang suoton. Siyempre magpormal pero naraman ko sa bahay mo ingani yang sinutan kay arte ko no kun ja pilingan pa. Bisagan sa panay pormas mga tao. Wa na moy labot. Alangan magmo-meeting og musuot ra pag pang bahay. Lahi man na ginahanglan man ta magpormal pero magsuroy-suroy. Mag-short ra jud ko dana labi na mo ngadto merkado. Maglabi na nadani sa bahay mag-short ra jud. Tinatagan patag isyo pati pag meeting sa eskwelahan isyuhon pa. Sus Ginoo ko. Asa man taon ko dani po jud. Na guys, anang napakpakan guys sa kwan guys kapajas. Hindi man sila natural ra kuno ibas kay social media na kuno social media. Kung na day social media, pwede na laman day pod istoryahag mga dawaten guys. Dawaten ng mga taong hilig mang-isyo. Problema ka dyan as mga suyaan. Hayaan mo lang guys. Basta ako Sa magkuhan lang,
sa mga atakihon lang. Basta ako nagtarong ko sang kinabuhi, nagtrabaho ra ko hilom. Alam mo sige mong pangilabot, basta ako taong gilabtan. Oh, nagya. Kay di ko insecure sang kinabuhi. Mo nang wadyo ko'y taong gilabtan, mo nang pirmi ko gwapa o blooming. Oh, nagya. Na guys, nahiwa na guys. At sa ning kamutan og kwan guys, asin. Kasi nanay sa una, ug magsagol siya kanang kapajas, isa man kamutan og kanang nay asin karong mawa kuno kanang naituwas. Mo sa nang tuwas? Oh, ito tuwas. Wala kasabot di po kag tuwas ba? Hmm. Asa na maduga? Kanang kan yan duga. Ah. Makakuan ba magasamad magpula. Mo day kamutan sa nina Kaya guys. yung tuwas, matuwas. Mo pay kwan ni nanay sa unam kay namdum ko. Kamutan karong mawa daw tuwas. Matod pa ni mama sa maugtas daw. Sa maugtas na. Sige. Basta ako, gi mo ra nagang trabaho. Sama? May pasigsig na biga-biga na sa balay nagsigig. Niling po, sige po. Pagbilain. Sige sila ang po yan. Sige po, pang maritis. Hindi na lang sila mga maritis. Sige sila diba? Nagbagot-bot na mas mama. Pangatong magang mingkoy ay. Pangatong man mingkoy. Magluto sa tamingkoy ha. Maka na kag maluto na ni. Gana na nung ko dani magpasiksik taman. Hindi lang kayo. Eh, lamig maning na pirmitang banta dyan. Mura maninoog mugara ta. Pagbago na mo, kaya hapit na mo balik ang Ginoo. Hapit na tapang hukman. Na guys, sumananhakuan guys, kumot ang limugasan. Pakatotoo ko sa kinabuhi. Kung sa ang ipakita ninyo nga ingani ko. Ingani na dyan ko. Kaya nipakot sa ning manok guys. Pagsala ni natin na magbutag mantika kay usar mo yung mantika. So, dito na ka kao. Pag naluto na kay pakanan bitaw ka. Mantika naman siya. Kung saan magmantika ni Pandit, hindi na ko mag-gamit ko. Ato ng sabawan, dahil lunod na po natagkuan. Kapagas. Matuwat mingkoy, kihapit na ni maluto. Mahaw na ka. Tiguang na no. Grabe ko ba? O elementary. Eh, tiguang na no. Luya. Mapay pag-eskwila ni Ja. 20 na? 70? 70 years old? Wait lang. Uy na lang, naka-eskwila sa buwan. Hindi. Batangan dahil natagpuan guys, si Bojas. Pero humot. Oo, malang primero pa. Lambing-lambing. Pagkahuman, na magbuwag. Ay, Saman na. alam mo na tawang magbuwag. Na magani pa kong kasal nga magbuwag ka dyan. Hindi mo kasi nabot. Si Kuan di ay. Si Karalaw, si Tom, mapay pagkasal ang buwag naman. Nalala ko yun na. Mga liwa ka. Mga liwa naman. Manapat, no? Hindi ko sa. Parang mga dyan na inundan. Go ka na? Nga naman?
Mangulata man di ah. Katay mong banang una? Ang mangulata na ito? Sama dia akong likod na sakit. Buk-buk. Mo pa'y batasan ng banang mangulata, oy. Bukan kita batanan magkasiman niya. Pagkahuman, bukon pa di atas lang. Ako di po ko pakulata, oy. Sa ako pang lula. Maminyo ka pa, bata ka pa. Diya ka na imong banang nga salbahis. Naantis ng lula eh. Anong mangulata para hubog? Oo, ka na mahubog. Nagmuhubog siya, kulatahon ka. Oo, ka na na eh. Gamay ng bikil istorya. Buwa nga. Siyempre, may istorya dyan ta kay nanakaroon. Sitwasyon, anak. Dugat yung uli, niya tapos, iba, napay bata, kapag magkatima, napay baboy. Kaya siya maghubog-hubog lang di after. Managingan, ang laki daw mangulata, bayot. Oo. Diyaan ako eh. Bayot ko nun ang laki nga mangulata. Ano mangulata magbabae, pila ray pagubay, hindi kulatahon. Ako'y kulataha. Matira matibay, ako'y kulatahon ma. Ako lula nga, 120 na edad, gimnan ko. Diya, ikaw yung bana, manapak. Mamindo ka pa, bata ka pa. Kailangan ko lula. Nang naminyo kag utro, manaminyo po siya. Una siya pa nagminyo. Wapagani, magpila ka. Isa pa kitagtuin ng minyo. Nasa ginagkuhan, nasa babae. Siya pa yung nangulata, siya pa yung unang gaminyo. Pagkasakit niya, wasi atiman na, lukoy pa siya. Awa siya ati man na asawa niya? Oo, biyayaan siya. Mirisi. Magabaan. Mirisi di. Hindi lagi mangulata. Okay. Luoy po ning baji nga kulatahon. Asawahon na rin kulatahon. Huwag ganito, kulatas itong ginikanan. Ato ng bana nga, dagpo na nagkita. Ningbukaw na guys. Ningbukaw na guys sa gatang sinabang manok nga with papaya. So, kilawag lamig ba? May humok na pagkapajas. Nakainomdom si mama si Jang Kwan guys. Pare sa unang kuha na sa ginoo. Gahit pa guys ang kapajas guys. At asang pa umuko ng kapajas. Nakainomdom inuong kasi muhang unang bana. Sa muhang gitanaw.